Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Amo ang tanom, ikay mo baligya. Unya bahin ta salin. Okay, sugot ko. Wabi tayo ipagawas ng kwarta. Naidaghang tanom dia, nilabong na ginagmayo. Mupagawas na kagkwarta, kuya. Unsa? Oh, Ngano mo pagawas man kog kwarta nga amo man ang mga tanom? oo, pero mupalit amang kag mga kaang. Aw na daghang kaang sa merkado eh. Dili man nga ordinaryong kaang ang atong gamiton. Oh. Kana mang mga fiberglass na. Nga kaang? Fiberglass nga kaang. Kay Fiber. panindutay na ros kaang, kuya. Aw kun mao na kaang nala ito ibuligya. Ayaw, anak, kuya. Paminawa na ka. Paminawa na ko. Sige. Akong i-explain nimo. Okay. Og naasa ko'y ipakita nimo nga mga pictures. Sige, kasulti mo, kuya. Gwapo kayo tanahon sa. O kakita kas mga presyo. Mao lagi. Swerte na mahala. Ug mauna, kuya. Ug daghan kayong mamalit. Kusog na kayo na ron. Labi na gwapo kayo ang kaang imong gamiton. Di lang ko anang negosyo halong eh. Huh? Di lang ko na. Di ka ganahang mo ginansag dako. Di lang lagi ko na. Total, mga tiguang naman Miss Milagring. Sakto na namo ang pagbuhig baboy ug manok. Pahits na na. Sayang kayo, kuya. Sayang kayo kay itong nako'y supplier sa kaang nga magkahatag na itong discount. O suluhan lang ko ng negosyo ha. Total, nakasugod naman ka na. Ay lang ko iapil. Ay, kinahanglan lagi additional nga puhunan. Para sa mga kaang ba? O punay puhunan. Asa naman na itong imong 100,000 na hurot na? Oo, oy. Akong gi-deposito sa bangko ang katunga. Aw, iba nito. Hindi ko, oy. Nga naman. Basta lang. Oh, kaya pag... Sosyo lagi ta, kuya. Sosyo, daron. Ikay mo puhunan sa mga kaang. Unya mga tanom, Imo gabon. undok-luntan lang kakalong. Sige na, kuya. Sige na. Promise. Mukita lagi good ka. Di lang lagi ko. Pangita na lang og lain kasusyo basta kidi ko. Sige na, kuya. Sige na. Makaubo na sa purubon yabang. Barangay palulun. Sige na, kuya. Sige, sugod na good. Buhay lagi. Nayabang ni bata. Buhay na akong pulun. Di mo na lagi pila. Nayus-yus na. Sugod na lagi, kuya. Ano ba? Kuya, maluoy ka sugod na. Long. Masa ba buhay lagi makahubo na ko. Unsay bote ko na mo dili? Gigring. Oy, nga naman tos lulong. Naunsa tuping? Nisirit og dagan kay gidadaan ni mo pinuti. Ay dili man gud siya akong gidadaan. Nagbit-bit ra man gud ko ini kay magbuak na unta kog butong. Mau ba? Nga naman sa dang imong purulping. Ay nahubos tantong biratong lulong. Nga naman di ay to. Murag nagagubot man mo. Mamugos nga mususyo ko sa iyang negosyo kay nibalibad man ko. Unsa mang negosyo, happy? Mga tanom gud. Magsusyo ko numi kay kusog ko noron ang negosyo sa tanom. Oh, unya, nganong nibalibad ka man, nga naaman tay daghang tanom. Ako mo sa papuhunan nun sa mga kaang nga pwedeng mahala. Ato pang tanom, ato pang kaang. Siya igura mo baligya. Oh. Moto nga wa kong musugot. Pero mamugos yung lagi kong kanahan. Tiwas akong buak og butong, Ping. Wa ko paminawa. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na
buwang. Ay, mga tuog ng mga silingan. Paglayaw ra mo ko silingan god. Mga tuog ng mga manok. Dila kong kantay. Katuog na. O lagi, sira ako na lang yung bintana. Sa ilalim ng puting ilaw. Ayaw na natin kanta. Ay, o lagi. Oh, uy, kisam ni. Si Pader. Nanawag. Tupagaping. O lagi. Hello, Pader. Mayong gabi, Inoy. Pasensya nga, nangistorbo ko, ha? Ay, okay ra, Pader. Wa man ka mag-isturbo. Unsa man ta? Wala ko og manoy, ha? May isulti lang ko bahin ni Mama. Ah, Sige, Noy. Ugma na ta magsulti. Bye. patay na ko, ani. Ping. Si Pader na nawag. Oh, unya. Nganong nang luspad bang ka? Manhi ko na siya ugma. Makikita siya na ako bahin ni mama niya. Makiksulti siya, di mo? Makiksulti pag yun, makiksulti. Gawas nga makikita, makiksulti pag yun. Sige, magsulti mo magkita. Oh, Uy, halaping. Nahibaw na ka siya, Ping. ambot lagi, oy. Ipanguyawan naman gugug. Panguyawan akong mayong ring. Murag di naman ko makaharong niya. Uy, halaping. Nahibaw na gyud tingalis, padre. Basin may nakasulti na niya, Ping. O di ba kaha? May suwat si Anghela nga nagsaysay sa tanan ug nabasahan ni padre. Mura man siya nagdrama, ring. Basta kay maunay akong pagduda, Ping. Asa may akong buhaton? Muutong ko karon aron di na ko maugmaan. Yabag. Mahurot gud mo kamatay. Og ako mo inyong tahasan sa inyong obligasyon ni padre. Uy, kaway ayo na bayaan na. Pero, Greng, Piping ha, Greng. ayaw pagpinanggol, Ping ha. At tubangan na kay imo ng obligasyon. Usa may akong buhaton ugma inig anhin niya. Muluhod ko dayon og mga ipasaylo. Unyag lain iyang tuyo, Ping. Ah, Matinga siya nga mangayo kag pasaylo. unsa man lagi akong buhaton? Pader, dayon Pader, dali. Mayong buntag, Noy. Hi, Dre. Mayong buntag ng Milagreng. Lingkod, Dre. Ayaw pag-aliping. Sira pa na akong pultahan, Greng. Wabag ko ba ka-disturbo ninyo? Ay, tuwa Pader, ay. Unsa man day ato ni mo, padre? Sa pagkatinuod lang ng, Noy. Ako na yun ita, di ba? Pero wala yun ako sultihan ini kay personal man eh. Bahay ni Mama ba? Oh, ngano di ay, padre? Musulti lang yun ko ninyo ini ha, kay wala masadyo ko mangilain ninyo. Unsa man day na, padre? Noy? Pader, Okay na ka, Noy? Mura na ligig dili. okay ako, Pader, okay ako. Ay, lako pagda. Sige, Dre. Ipadayon ang imong isulti. Pasag din nas piping, Dre. Si Mama God, kadtong adlaw nga namatay siya, sa wa pa ito mahitabo, may gisulti siya nako. Bahin sa akong amahan. Noy? Pader, Pasag din na siya, Dre. Padayon lang, Dre. Ang murag, di magod siya okay nang. okay na lagi ko, Pader. Pader lang. Pero wa niya matiwas kay ako ba siyang gisanta. Uy, wa unta to ni mo santa, Dre. Lisod magod sa ginawa ato nang. Kutas na kay siya maong akong gisanta. Unya, nangayo dayon kog assistant sa mga doktor kay galisod ligid siya. Hala, no. Nagbahay bitaw ko nga ako siyang gisanta. Nahibaw ng totoo karon kinsa gid ang akong amahan. Noy?
Ay, nasudipan ra ni siya, Dre. Okay na ko, Pader. Okay na ko, Pader. Ay, kabalakan ako. May naman kong tubig. Ay, naganda magkukodaan. Wa pa man ay sud tubig yung baso noy. Ay, pagpuyo na, Ping. Oy, ako may nalipong nagtanaw ni mo sige tuyok, diha. Oh, to ana, ni barag na. Pagpuyo na lagi. Lipong ko na. Ay, kitsa may dili malipong nga nagtuyok ka manggo diha. Ay, nagpawa lang ko school bag ring. Wa na mas Padre Ping, anong kulbaan man gihapon ka. Ambot bitaw, kakuya po naman ko ato kanina. Aw, maugin na akong giingon, Ping. Mapraning yung ka madugay. O di ba kaha, atakihon kag was oras ko naas, Padre. Kay guilty man ka. Ayaw na nigdugaya, Ping. Tug-ani na lang sa tinuod si Padre. Hindi man kaangay mahadlok ba? Buotan man si Padre. Og nakaila pagid siya ni mo, Ping. Nakakita na siya sa imong kamaayong tao. Dool na kasiyang kasing-kasing, Ping. Maong nakasiguro ko nga dili siya magduha sa pagdawat nimo nga iyang amahan. Sigurado ka, Gring? Sigurado ko, Ping. Og pangayo sa Ginoo og igong kusog. Matay. Gikulbaan mang yukog maayo. Mahal nga birhen, oy. Murag di man ko kapadayon nun sa kumbinto. Murag kabalik ko man ko sa agi. Kuya Piping? Nagkuya ka na ako, mahal nga birhen. Kuya, ako ni Oy. Ikaw mo ko na daily da. Sabi na ko ang mahal nga birhen na yung nakiksulti na ako. Kumusta naman ka, Kuya Oy? Higimingaw naman ko nimo. Ma'am, okay raman day. Nganong naamang ka din, Kuya? Nagkuyog mong nang milagring? Ay, ako lang usa. Madto kong father. Ah, naasi dito sa Kristiya ay. Dali, Kuya, kuyugan ti ka. Oh. Tana tayo, Kuya. Okay na, Lulong? Okay na tanan? Okay na, Pader. Kung may mangutana gani, ato alaw niya si Noy Piping kay andam gitong tagana pagtubag di mo. Sige. Father, natin bisita, Father. Oh, Uy, si Kuya Piping. oh, di ama lagi ka Noy. Gimingaw ka din, Kuya. Kuya, ako na ba yung bagong sakristan mayor? Oh, mau ba? Mayo. Gimingaw gid si Kuya kay ni Duaw man. Oh. Mingaw na yung tinuod. Mingawan mo na ko. Bitaw, Oy. Ikaw mag-iiyang tuyo, Father. Mo ba? Oh, ato tas ko opisina Noy. Okay ka na bahala din nilong ha? Nangabot ang imong mga sakop. Dali na Noy. Lingkod Noy. Natikpan na ta kay guba ang aircon. Okay ra, Pader, ay. Nay kape, mas ganahan ka. Okay ra, Pader. Nasa may ato, di mo? Ha? Noy Piping? Kadit di una, may tawagan lang ko. Hapit ko malimot ha. Balik na ko dahil, Noy. Ay, Ginoo ko. Musulti ko dayon o di na lang. Ay, musibat na lang tingali ko. Murag gikabuhi naman ako sugod.
Walang ko manawag, Noy, kay nawag man ko sa landline ng sekretary rin ito bag. Oh, di ba ba ka, Noy? Si Aaron ako kadali, pader. Sige, Noy. Take your time. Gikulbaan man yung ko Ginoo eh. Mura man kog mabungog sa kakusog sa kong kulba. Mapauli lang yung kulog. Bahala nagmabaw-paabot sa pader na ko. Uy, murag muuwan da. Ay, patay. Di gyud ko papaulion. Uwan sa gawas, pader. Di kalit lang, no? Init pa taga ito? Bitaw. Oh, lingko, Noy. Nagbarog na bang ka? O, sige na, Noy. O, sabay ako ikalagad din. Ginoo, tabangi taong ko. Amahan, anak ko, Espiritu Santo, Mahal nga Birhen Maria, Senyor San Jose, San Miguel, Arcangel, San Gabriel, San Rafael, Noy? tanang mga santos, mga santas, anghel kong magbalantay, santos kong sangay. Lipiping? Ay, sangay sa mga sa anak ko sa Espiritu Santo. Amen. Nanguros man ko ka, Noy. Pader, O, saan mo ginanay mo to, yung? Murag, seryoso ginana. Noy? Pader, Nga naman ka. Ganina naman kang huwag mahimutang. May problema? kuan, Pader, Unsa man na, ay kay Kog. Uy, may pagkabugad yun na kay law man kay imong pangupaw. Mura mataktak og apil ang imong baga. Kumidyara to niya. Unsa ba tayo problema? kuan, Pader, may isulti lang unta ko nimo. Ayaw ka kurat, ha? Bahin sa unsa man na. Kuan, Iyo kay Kog. Pader, I am your pader. Pader, Unsa to ni? Wa ko magkasabot. ako man lang tinuod nimong amahan, Pader. Anis, di ni joke. Pasaylo ako nga wala ko makasulti nimo. Pader, Ginoo ko. Nagkasulti na gyud ko, Diyos ko. Nakatugan gyud ko tinuod. Uy, may pagkabugat ka din na kay law man kayo ang imong pangupaw. Mura magbatak-tak og apil ang imong baga. Kumidyara to niya. O sabi tayo yung problema? Kuan, Pader, may isulti lang unta ko nimo. Ayaw ka kurata. Bahin sa unsa man. Kuan, Ayaw ka ikaw. Pader, I am your Pader. Pader, O sa to ni? Wa ko kasabot. ako man lang tinuod nimong amahan, Pader. Honest, di ni joke. Pasaylo ako wa dayon ko makasulti nimo. Pader. Salamat lang. Bisag nga to ang iyang reaksyon. Ang importante nga nagatugan yun ko. Nakasulti ko niya nga ako ang iyang amahan.
Dili to tinuod. Kumidya na to ni Piping. Dili to tinuod. Pader, I am your pader. Ako man ang tinuod mong amahan, pader. Pasaylo ako nga wa din makasulti nimo. Dili. Diyos ko, unsa ba ni? Kado ba ni? Ay, Ginoo ko, Ping. Kabasa ba nimo? Ngano man in taon nga ni sungasong mangkasuan nagpangilatra ba? Ay, kadyot ha kay magkuha kog tualya og imong ilisan. Huwat lang diha, Ping. Okay na ka. Pero bugnaw kaayo ka, Ping. Magtakang una kog tubig. Kay wa na to'y sod ang termos. Mas maayong makainom kag init. Nakasulti na kong pader, Gring. Oo niya, Ping. Niunsa man siya, Ping. Nasuko siya, Ping. Gikasabaan ka. Wa siya mo tingog, Gring. Unya gipusdakan kuspultahan. Mao ba, Ping? Sakita na, Gring. Wa ko magdahom nga ingon ani kasakit. Nakalitan lang to si Padre Ping. Tagai lang una siya og higayon. Akos makigsultira to siya nimo. Moanhira lagi to. Gring. Nakalitan ra lagi to. Dili mahitabo nga dili siya mangutana, Ping. Og dili ko motoo nga dili kaniya dawaton nga iyang amahan. Buotan si Padre, makasabot ra siya nimo. Pero sa pagkakaron, Ping, pasagdi lang una siya. Tagai siya og gustong higayon. Kung sa mga batanon pa, wa pa ni makasink in niya. Nito ang nanguwan. Hapit na mo kadlawon. Pero pag ikubati ang tuka. Gusto na kumatok. Gusto na kong makalimota. Pader, I am your pader. Ako man ang tinuod mong amahan, Pader. Pasalo ako nga wa din makasulti ning. Ma, tinuod ba ang isulti ni Piping? Gusto kong isipon nga nagkumidya lang siya. Pero nahibaw kong tilit kumidya. Pero nga naman, nganong karon lang nga wa ka na. Nganong wa ko mahibaw ini sa buhi ka pa. Nganong... Diyos ko, sa iyo akong maukin ako gimati. Nasuko ko, Lord, nahiubos
nagbahay ko. Ganong karon lang. Nganuman. Pili lang, Ping. Kini bang puto og si kwate imo? Kini bang pandesal og itlog? O kini bang tinuwang bulinaw nga kinamunggayan og sinangag nga bahaw? Pili lang. Ngano day Gring? Patyonon ako. Ha? Ngano gud taon, Ping? Daga mo ko kagiandam nga pagkaon. Paminaw na ko, mura ko patyonon. Gusto lang kong mukaon kag maayo, Ping. Aron maulian ka. Kay mura man kag wa mo kaon og pila ka tuig sa imong dagway ron god. Mura kag nahutdan og enerhiya. Luya kaayo kang tan-awon. Nakatug ka ba, Ping? Ambot Gringoy. Wala ko mahibaw kung nakatuog ba ko wa. Nahibaw ko unsa ng imong gibati ron, Ping. Pero ayaw padaan na ha. Dili na makahatag og kaayuhan nimo. Ang maayo nimong buhaton, mukaon kag tarong, mupahuway ka og magampo. Pangayuas Ginoo nga dili lang unta madugay ang pagtimbang-timbang ni Padre sa nahitabo aron magkasulti na mugtarong og imo na siyang mapasabot nganong nahitabo ang tanan. Oh. Ping, masakit yung kaana, Ping, kung magpadakas ka guol. Nahadlok lang ko, Gring. Nahadlok ko nga di yun siya makadawat na ako. Nahadlok ko. Kuyawang father, oy! Lolong, si Father to? Oh, Gusto ka gulitong dagana. Okay ra to siya? ngunit akong pangutana. First time to nga nagpadagan og kusog si father. Asa dito siya? Nganong nagdali man siya? Mao na'y pangutana nga wag gyud makatubag. Naunsa gigatas Father sa? Pader, I am your Pader. Ako man ang tinuod ni mong amahan, Pader. Paselo ako nga wa dahil makasulti ni mo. Mauday nga maayo kisyan ako. Mauday pinangga kay ko niya. Mauday Mauday nga di maikog niya si mama. Mauday nga siya yun na siya pag-insulto ni mama. Kay bangunok, Dek, sakit kaya kong dughan. Guol kay ko. Tulo na ron kaadlaw sukad sa akong pagsultis tinuod ni Pader. Nga ko ang tinuod niyang amahan. Ingon pang milagre nga muanhira ko no to siya. Makiksulti na ako. Pero wa man. Wa may kisaw. Bisan text o tawag ba man.
Ako untay mo una. Ako untay mo tawag o mo text. Pero nahadlok man ko. Unsa kay maayo na kong buhaton. Muadto ko sa kumbinto. Muatubang paghaan ako si father. Ping! Ping, hain ka! Adara ko sa likod, Greng. Ay, pastilan, Ping. Oh, ngano man. Si Padre karon ang gisumsuman sa mga tao. Unsa? Ilang gipatay sa pader? Ilang gisugba? Unsa bay gipatay og gisugba ba, oy? Oh, gisumsuman mo ka ha? Kalaro, nag-joke pa gyud ka, Ping, ha? Ay, unsa day naitabo? Wa ko ni tingog-tingog si Padre nga migawa sa kumbento og may pahaguro sa iyang sakyanan. Oh, Natinga gyud ang tanan, Ping. Wa pa gyud ay tingali siya huwas si Ping. asam ka to siya paingon. Sa syudad tingali, basig mo adto sa lubong sa iyang inahan. Unsa? Lagi, mo na gichika ni Kim nako. Kim? Oh, ang sekretary sa kumbento ba? Si Secretary Kim. Katong nag-istorya sila si Padre ug Kuya Piping. Katubang kusuging uwan. Mao kuno to. Nikalit og gawa sa opisina si Father. Og gipusdak ang sira. Naibilin sa sud si Kuya Piping. Hala. Ngano ka, no? Mauto ka tong akong gidasi kuya sa Kristiyano. Oh, mao to. Nasuko si father ni kuya? Amot. Amot. Pero nasuko tingali. Halalong. Nito na tingali si Kuya Piping ni father abot nila ni Madam Angela. Oh, patay kang bata ka. Ping, Oh, Greng. Unsam na? nilaga nga luya o. Di mo? Human ako anak ganina. Naghinuktok naman sa good kaping. Pila na manggod ka adlaw, Greng. Si mana kapinano, pero wagid siya mo anhi. Oh, Wagid tingali siya kadawat na ako ngayang amahan. naay na nawag, Ping. Si Padre na tingali na, Ping. Tanawa dayon. Unya to baga dayon. Mayo! Ako rin mo ato ni Lulong. Tubaga na na, Ping. Oy, ayaw na lang kuya kay giablihan akong ng milagring. Unsay, ikaw tong nanawag. Oo. Unya, nganong nanawag ka pa man nga ni ka naman di ay. Minga mo good nang. Ako lagi siguro nga naamo kay base hindi ay nanglakaw mo. Sudla ra ko na lolong, Greng. Ituklong ko na. Ha? Sorry na good kuya. Ako mang siguro. Lunya! Ako lagi siguro good. Kakabig ko mo rin. Hindi mo karong super, may go karon. Bida din mo ito. Kulbaan pa ba ako ni mga binagos father na? Nawalagi. Ikaw yung hinungdan kuya. Ha? Kay ngano di ay Lulong. Naunsa man di ay. Nganong nakaingon man kang si Piping ang hinungdan. Sa unsa man. Wa pa ni balik si father hangtod karon. Aha. Uy, hala ka diha. Sukad atong ilang giingon nga ni pasirit siyang padagan sa iyang auto. Unang, kung di gyud siya mo tunga karon, wa gyud mi sa ugma. Domingo na ba yung ugma? Ngano day kuya? Ngano day? Yung sa din mo sa father. Nitog anak kaniya nga imong ex ang iyang mama? Hoy, baba ni mo Lulong ha. Sorry nang. Nitog anak ka kuya. Hoy, ikaw Lulong ha. Ikaw ha. Tingali bayag na nabi kabahin ini ha. Uy, wa. Kami ra yung lida ang nahibaw ini. Og amo gyud ning gipanumpaan nga kami ra gyud mahibaw ini gawas ninyo.
Nitugan na gid kang father kuya. Ikaw long labayon tagang kumulong imo di ka supaw ron long. Chismosa ginong bataa ka, eh. Sige na lang, Ping, sige na lang. May na lang sabdo na tayo makuhaan og impormasyon. Bitaw kuya. Oy, pahibaw abaya dayon may kung mubalik na father, ha? Pero gitug-ana na ba lagi ni kuya si father, ha? Ay, oo. Nahibaw na padre nga si Piping iyang amahan. Oh, ha? Si kuya ang... Tinuod kuya? Ikaw ang papa ni father? Oy, Ako yung pinasigas mata. Sige, rumbukan. Lugawag ni mo, Gring, oy. sorry, Ping. Hala, nasipyat man ko, Ping. Uy, ikaw lulong ha. Ayaw ba yung panabi ha? Lubagon ko yun ang imong dila. Bantay ka lang yun. Oy, Long. Karon nga naibaw ka na sa tanan. Unsay mo'y kasulti. Timan akong gisulti ha. Unsay mo'y kasulti. Wa kuya, wa. Sultihan mo, eh. Ikaw mo gipirmi nga makahibaw gyud sa akong mga sekreto. Diba kuya? Sa? Basig kadugo ko nimo kuya. Basig apong ko nimo sa gawas. Karubuhan nga. Palabi na sa kang lulunga ka na. Murag, Padukol ka na, kulok. Siya ako kuya, be. Di siya ako. Ilubya. Pangin na ko kuya, be. Pangin na. Nga naman. Papa maka ni father. ba ni mo lulong, oy. Naarbit ako din yun. Bantay laging manabi ka, bantay ka lang yun. Lubagon ko lagi yun ang imong dila, lulunga ka. Kung lubago na ni Milagre ng imong dila, Rob, ako sa pirong ko na. Anak ko na kagitag dila ang sinapid. Uy, naunsa ka, uy. Ano, di man na nimo bukon imong baba. Giluas ka? Wa, oy. Oh, makasulti man lagi ka. Drama gyud kay ka, uy. Wa, magod. Unya, ano mo naghapit naman lang di ka musulti, be. Basigi ra kag takom diha. Milagro ka ayo. Gusto na ko maghilom-hilom, sis. Naari ko'y pangutana. Unsa man? Nakaadto ka ila Kuya Piping? Nadayon ka? Ah. Nadayon ba ka? Ano ka, uy? Sis, nadi si ato ba? Kuhan ka ng, kato ganing, nagpalista ba akong apil sa muadto sa Mars? Ha? O lagi? Unsa, ikaw, apil ka? Aron, kuyog tag-ato sa Mars? Doon sa naman tao na, uy. Kapoy na kay Dennis Earth, uy. Daghan na kayong problema. Mao ba? O niya sa Mars? Wa? Wa, pag yun na. Na. Sige na, apil na. Palista na. Long, dini ko gipakataos Ginoo sa Earth. Nganong mo ato ko dito? Wa ka kapuyi ining kalibutan, na? Huna-huna agod. Kana, kay naagibutang sa Ginoo ang tao sa Earth, nagpasabot lang nga mao ning angay nato puy-an. Kay kung ang Mars pang angay para sa tao, o tuwa ang tata dito. Ang point, magod, biyaan ni nato ang Earth kay nasubraan nas problema. So, muli kay kag problema? Okay. Ibutang nato nga pwede mabuhi ang tao sa Mars. O niya, willing ka nga usa ka sa musugod og develop sa Mars. I mean, wa pa may civilization dito. Wa pa'y mga bay, wa pa'y mga buildings, and so on and so forth. As in zero pagyod. Bitaw, no? Mauna diha. Kusog kayo ka mo ingon nga mobiya na mo sa Earth kay mo adto na mo sa Mars. Nya what if be? Biyaan na mo dito sa mudanin niyo. Ug kamoy tahasan pagsugod og develop sa Mars nga way technology, way kuryente, way mga tanom ug uban pa. Willing ba mo? Unya pagyud, kung masakit mo, unsaon man? Nga wa pa may hospital dito. Makabalik pa mo Earth. Di na lang di ko matug na yun, eh. Da, adto ka pa?
Biya kapag Earth? Di na lagi ko muda yun. Ipa-cancel to na ako akungan. Okay. Bahala na lang og problema doon ng kalibutan na. Napahalag daghang problema. Kay naa naman tanan. Okay. Nya, karon tubagan ako pangutana. Hmm? Nadayon ba kag adto ila Kuya Piping? Tubagon gyud ako. Eh nganong di man? Lisod ba gud din ang tubagon? Oh, nadayon ko kadto. Oo niya. Dili unya. Dito ra ko gahapon. Ano eh? Pilusupog yung kay ka, bro. Bitaw. Dito na ko. O niya, unsa may sulti ni Kuya? Wa. Unsi wa ba? Dida. Ayaw nagdugsukit-sukit ha? Ha? Di ko ganahan masinapid ang akong dila. Unsa? Bro, naunsa di ka? Bro, pagtarong ba? Naki-problema? Wa lagi. Unyang ano man ka? Ayaw na lang ko pangutan okay? Bye-bye. Bro! Wala, uy. Ano mo to si Lolo? Isos maluoy kakanamu pasayloon mo kami ang salagi dumtanamu dili na mag-usap kami. Uy, Piping! Piping, naunsa ka? Nga nung nikanta ka man og Diyos na mo sa kaluoy. Nga dili man ron kwarisma, Ping. Hapit naman gani ang Pasko. Mura man gud og kwaresma niya akong kinabuhi ron, Gring. Ay, pastilan, oy. Ayaw gud palabis imong kaguol, Ping. Naunsa man ka, oy. Masakit ka gani, kalaki ka lang yun. Nagkita ra ba mis akong classmate sa una sa second year high school, Paping? Og nangutah na siya kung byuda na ba kuno ko, kay byudo naman siya. Tinuod akong gisulti. Puspusan ko na siya. Mao gani nga ayaw pagpada sa imong problema. Kay simba ko unyag atakihon ka. Lain sa nimo, Gring. Manungo man ka. Ay wa man ko manungo, Ping. Gisultihan talang ka unsay mahimong mahitabo kung magsigi kag kaguol diha. Sa tupa din lang ko mag-uol. Ayaw kaguol. Pong pabitaw sa imong uyuan nga si Freddy Aguilar. Tawanan mo ang iyong problema. Ngano ka, Ping? Ay nga makatawa ng problema. Ayawan man ang tanim mo, Ping. Oy, bitaw, Ping. Naa namang yun na. Iampo na lang yun si Padre. Nga unta, makadawat na siya. Og moabot na unta ang adlaw, nga andam na siya nga makigsulti nimo. Dool na ta simbahan, Ping. Gring, nagkurog man akong tuhod. Makaabot ka ko ini simbahan. Ay, pagtarong diha, Ping, ha? Lagi, gikulbaan kong maayo. Naan nimo ang Ginoo. Palaban niya, Ping. Okay, Gring. Sige, padayon ta. Kuya Piping! Nang milagring, huwata ko ninyo! Maayo hinoon. Doon na mi kadungan padung sa simbahan. Hi, Kuya! Ha? Okay ra kayo, ha? Oh, okay raman, day. Adto na ta. Dinilang tadapit sa pultahan, Gring. Sige, Ping. Ato lang dito dapit sa atubangan, Kuya. Diri lang may dapit sa pultahan, day.
Di manggod kayo mayo akong tiyan. May mang makagawas dayon ba kung magkinaunsa ko. Sige kuya, nang. Ato lang ko dapit sa unahan ha, kay kolektora man ko ron. Sa hapon pa kong schedule sa pagkanta sa salmo. Sige, Lida. Dire lang, be. Sige, day. Kalma lang, Ping, ha? Hinumdumi. Dili si Padre atong gisimba, kundili ang Ginoo. Oh, Gring. Naapay 10 minutos, Ping. Pag-ampo diha. Aron inigsugod sa misa, kalmado ka na. Okay, Gring. Lord, ikaw ragid ang nahibaw unsay nias kong kasing-kasing. Sakit kayo akong dughan. Malipayon unta ko ug mapagarbuhon nga nagtan-aw sa kong anak nga may nagmisa karon. Pero gibati ko nga wa pa siya makadawat nako. Nga iyang tinuod nga amahan. Pangayoon ako nimo karon, Lord. In taon hikapa ang kasing-kasing sa akong anak si Pader. Nga unta makadawat na siya nako. Makadawat na unta siya nako. Lord, tanawa ragos piping. Luoy kaayong tagway. Lupig pa'y napiltis buwang. Sugmoy taon kaayong tagway. Nahibaw gid kaon sa iyang gibati karon, Lord. Maluoy taon kang piping, Lord. Wa gid siya laing gipangandoy karon. Gawas nga ilhon siya nga amahan ni Father James. Mao nga hikapa in taon ang kasing-kasing ni Padre. Hikapa in taon, Lord. Uli na dayon tagring. Di ta maglangan ha. Uy, ayaw una, Ping. Uy, atangan natos Padre. Di lang. Oh, ngano man? Uli na lang ta. Ay, Ping. Dili na to usbon ang atong naandan na. Mao namang ginay atong buhaton kada human sa misa. Mag-atang begit ang Padre. Di lang gud na to usbon gud. Mao lang gud gihapon ang ato ipakita niya. Pero Gring, Ayaw ka hadlok, Ping. Ayaw ka balaka. Puyo lang diha. tingali dito mo agi din hangtod na ata. Ay naunsa man ka, oy. Muanhi lagi to. Wa sabuy laing agianan gikan sa simbahan padong kumbento. Diha raman. Di pa lagi ito mo gawas hangtod nga ni apat ta. Puyo lang lagi diha. Hi kuya, nang. Naghuwat sa bang father? Ay, doon nga naghihapon ang pauli ha. Sige. Dungan unya ta. Hi guys! Tanan na lang lagi, Gring. Tanan. Ay, puyo lagi diha, Ping. Kalma lang, good. Sister Lids, makig-meeting si father na itong mga youth. Karon? Taod-taod. Librehon na tagpaniod to. Maong ba? Sure, oy. Oh, adto na ta, Gring. Mag-meeting pa man sila. Oo ba? Okay. Nanas father ay. Sige, salamat ninyo. Hi, father. Hi, Padre. Father, di mo to si Lida nga mag-meeting ta. Doon ay meeting sa youth. Okay, father. Kita ninyo niya, ha? Sige. Tanan, Gring. Mamauli na ta. Lida, Lulong, una namin ninyo, ha? Sige, nang. Sige, bye-bye kuya ng milagring. Dali na, Gring. Uy, huwat ako, uy. Ay, Long, nga naman to, oy? Wala gyud managad si father nilang kuya.
Ngano di ay lulong? Dako kayong problema, sis. Unsa di ay? Ngano di ay? Hi, Padre. God. God. God, pasilo ako. Pasilo ako. Nagkasa ako. Nagkapasakit ko. Pero sayod ka kung siya akong gibati karon. Di pa na ko madawat. Di pa ko makadawat. Jok-jok ra bitaw to, Pader, ay. Ayaw to seryoso ha, Pader, ha. Malingaw kay ko niya sa una. Suod kay mi. Suod na kay siya sa kasing-kasing. Giisip na ako siyang ginikanan. Pero karon, di na gani ko makaharong pagtanaw niya. Di na ko makaharong tuod kay nagpasuabin ha ang akong kapulot o kay ubos sa kundukan. Diyos ko, tabangi ko. Tabangi ko, Diyos ko. Ping, ayaw palabi, Ping. Ato na lang na sa ato ipagawas imong gibati kay na mga tao, Ping. Oo. Imo brag-away, Piping Greg. To ana, nakabantay ng mga tao, Ping. Na, guba na kay na imong dagway. Mabaw na sad kog hilot ana onyas bay. Grabe sad ni Moy. Kana ba? Pagtarong jud kay na mga tao nga dali ra kayong makabantay, Ping. Dili na sila mga himantayon, ha? Dali lang gid silang makabantay. Ngano lagi lulong, uy. Tubag ako ba? Unsa man day sa ni Kuya Piping ni Father? Sige ra makapanghupaw diha, uy. Isultiin ako ba? Nagkawa ini. About nila ni Kuya o sa mama ni Father Long? Hala, maudi ay. Uy, wako gisulti ha? Wako matubag sa imong pangutana ha? Pero, masuko gid ay si Father? Ngano day ko na-ex ni Kuya Piping si anhing madam? Di day pwede, masyak lang? Kinahanglan gid di ay masuko? Amot ni Moy. Wabay gid kong sulti ha? Wabay gid gisulti. Unless... Uh, Oh my God! Huh? Long! Uy, ngano ka? Sikam ko nang imong mata. Hala ka, Lulong! Oh. Ano ako man? Si Kuya Piping ang papa ni Father? Uy, papa ni Moy. Tinuod, Lulong. Sakto ko. Lugawa gid mo eh. Ako ha, wag gyud ko sulti ha. Kung magkinaunsa ni, di gid ko mosugot nga sa pero ni Kuya Piping ang akong dila kay wag gid ko sulti. Hala, uy. Kaluoy ni Kuya Piping. No comment gid ko ha, no comment gid ko. Dede, makadawat si Father, no? Ay puto ko diha sister uy. Makaibaw ko ning upan nga tao na. Kalaki ka lang. Lulong, atong i-pray sila si Father o Kuya Piping. Di masagot na ka-blame ni Father ko. Tao na sa biya siya. Basta kay wag gid ko gisulti ni Monig ha. Wag gud nagbuot-buot ra gud ka diha. Ngano na kay man kalong? Nisulti gid ay sila nimo? Grabe gid ilang pagsalig nimo sa? Oh, siyempre. Kasaligan gud ko. So si Kuya Piping gid lagi ang papa ni Father. Basta kay wag gid ko gisulti nimo ha. Wag gid ko nagsulti nimo Ay ana. nalagog deny, Long.
Nung sa na ni, ikado na isuhan, Lids. Madaot ko, anak. Kasabot man ko nimo ba? Ngano di ay, wala di kay salig na ako. Kita biyang duha ang nakibaw nga mag-ex sila si Kuya Piping ug ang mama ni Father. Pero, ngano, may gisultihan bagod ko. Oh, May lain bagong nakibaw? wa man. O kana, kikibaw ko mo tipig o sekreto. Ikaw sad. Oh. Bilib kayo ko nimo kay imog yun na pamatud-an nga kasaligan ka. Mao ba, Lids? Sa ato pa, pwede na ditang magminyo. Nguna abot ko taon kasminyo. Napamatudan man ka nako nga kasaligan ko. Unya? Pwede na nimo isalig nako ang imong future. So, will you marry me? Merihan ang naong mo. Kalain. Abriran, Gring. Kay gusto na kong pabuhagay. Huwat ping ha, huwat ping. Oh, di anata, pwede na kang mupabuhagay. Dinhi, Asa pa man di ay. sigurado ka, Gring. Pwede ko mo pabuhagay dinhi. Di na ko matugpansayan. Unsa? Ay nayabag. Abi ba na kong katsabawaw na kaayo ka? Lain man sa din na imong ipasabot, ping. Ay, kanina ramang guni pagpaingon na to dinhi. Kapungkuon naman gani ko ganina. Kuan, kabiyasan. Kabiyabasan ba? Lahos sa pansayan, oy! Pagdali! Pagdali dito! Ay, panukmod, Gring. Yapagod magining tawhana, oy! Nganong naman naman ko ini? Okay lang. Humanag, disinfect ang tibok simbahan, Father. Ang tibuok yun. Oo, tibuok, Father. Yapil ganyan na mong kampanaryo og angatop. Wait lang niya, joke, Father. To. Okay naman. Father, okay ra ka? Okay naman. Ano, murag dili ko okay? Aw, mura mang og okay. Okay naman ka, Father. Napakay ipabuhat na ko, Father. Kaya ito na. Okay, Father. Problematic yung naong si Father, eh. Lahi na kayo ang iyang aura. Sige pa mo kitang ni Piping. Ha? Wa na, Father. Wa na. Nabisi man ko. Ngano day, Father? Nakituyo niya? Tawagan din mo, Father. Wa. Kagoy toyo niya, nung tanar ko. Ugma na sa may magkita nila kay Domingo man ugma. Manimba magito sila. Kung nakaituyo, Father, sultihan ako daan. Tawagan ng tingalin ako. Ayun na. Sige, ato yung mga kauban. Balikan ninyo check kung no, wala ba'y kuwang para sa misa ugma. Sige, Father. Akong sultihan si Kuya Piping nga naghiskot niya si Father. Unsa pa iyang isulti, Lulong? Maor man to. Wat-huwat bitaw ko nga mukumpisal si Father nako. Wa man. Unsaon man pagkumpisal di padre ni mo, nga dili ka man pare. Uday, no? Gring, andam na ka si Father makiksulti na ko. Oh, tingali, Ping. Nikalit ra mo gito siya hisgot ni mo, kuya. Gring, murag nanay haya, Gring. Oh, Ping. Ugma sa mesa, Gring. Adto na tas atubangan lingkod. Pero ayaw mong saba ni Father nga gisultihan ta mo, ha? Oo, Ulong, dili mi musaba. Ayaw ka balaka. Salamat, Long, ha.
Nindot kay kagibalita na mo ronda. Bibi, pagkat. Ayaw lang kayo. Ayaw lang. Ops. Malayo ko. Malayo. Social distancing, magyapon. Kumawa sila. Sige, flying kiss na lang, flying kiss. What a virus, kuya? Wala, disinfect na to. Ring, wala kita tanaw sa pader na to. Ayaw siya tagtaping. Pag-ampo dihag maayo. Sige. Tanaping, adoon na lang nato si Padre sa sakristiya. Di lang tingali, Gring. Nganong dili man? Nagkasugat na nga mong tinanawan ganina pagkahuman yun sa katapusang panalangin. Hait magkaisag tinanawan ako. Migani kay nakalihay ko. Hapit yung kutapsingi. Tarong dihaping, uy! Asa magkadapit na igo? Sakyan si kuda. Tanad ayon sa sakristiya, Ping. Adoon na to sa Padre. Kita natin. Tuanaw na nisirit paglakaw paingos kong binto. Ay, nasayop tingali tagring. Di pagyapon si Andam. Pero nga nung naghiskot man siya ni mo nga tong lulong. Sinuganahan na siya nga makigsulti nako. Pero mas gidaog paghihapon siya sa iyang kayubos. Ngano ka? Murag makapangasaba kog pari ining kalakihada. Uy, kasabaan mo, Spader? Ayaw, uy! Sige, tagaan na to siyang chance, Ping. Pero sa sunod, ako siyang atubangon. Hi. Naghinuktok lagi ka. Wa ko naghinuktok, uy. Nagigsulti lang ko ni Mama Mary. Bahin ako. Wow! Assuming. Yapil sa kuha ng imong mga pag-ampo diha, uy. Si Father James man akong giampo, lulong. Nakakita man ko ganina pag misa. Diligid mo tanaos na himutangan nila ni Kuya Piping si Father. Unya, nakita sa nako sila si Kuya og nang milagri nga. Naglantaw na lang ni Father nga paspas kaayong milakaw paingon sa kumbento. Klaro kaayo nga may gilikayan. Ay, lugaw ang father, no? Lain sa day kong mahiubos. Tawra sad ba si Father, bro. Og di kita makablame niya. Mausad. Lain na sa ato, Lids ba? Bahin sa pag-adto sa Mars? Sorry, wa mausab akong baruganan. Dili ko moadto dito kay the fact nga ni ata sa Earth gibutang sa Ginoo. Nagpasabot lang nga maura ni ang planeta nga angay nato. Di, Lids. Unsay dili? Hoy, lulong imagine na ha. Muinit man ganita din, he? Uy. Unsa pa ka sa Mars nga mas duol na sa adlaw, no? Di pa ganit tingali mo makalanding dito abo na mo. Kay na-cremate na mo nga mga buhi. Naunsa mo taong ka, Lids, eh? Unsay na unsa? Di mo ko na ang pag-adto sa Mars mo atong hiskutan. Convinced na mood ko sa imong gisulti. Okay. Ang bahi na tong duha, Lids. Mag-istorya ta bahi na to. Mura naman tag dili uyab ini. Mura naman tag ordinary friends. So, May pag... may pagmagbuwag na lang ta? Okay. No problem. O na ko ni mo, Brad. Unsa naman ni Oy?
Kaluoy sa buwan. Naghinuktok bisan pa man sa kadanag sa iyang kahayag. Kay siya nag-inusara man. Tinuod may mga bituon apan tungod sa ilang kalayo. Hapit na gani dili maaninag ang ilang nagpidok-pidok nga kahayag. Unsa man ang imong gipanulti, Ping? Mura naman kag nibalak, ana. Sugo nga ang buwan, Gring. Wa ba nimo makita? Dili siya malipayon. Kay gipalibutan siya sa halapad nga bawod sa kangit-ngit. Nagbangutan siya, Gring. Naghilak sa hilom. Pagka makaluluoy nga buwan. Ping, ha? Gikulbaan na raba ko nimo, Ping. Sirhan na na kong bintana, Ping, ha? Mga tuog na ta. Ayaw siya ang bintana, Gring. Kay moagi paron ang ungo nga magsakay sa iyang silhig ug akong picturan ang tungod niya sa buwan. Unsa? Posla ko sa mong cellphone kay nindot ng kamera. Kinuo ko. Nalisuan na kahanis pangisip si Piping. Ginoo, maluoy in town kang Piping. Ping, in town, ayaw palabis imong kaguol, oy. Masulbad na lagi ni Ping, maluoy rang Ginoo nimo. Nagpraktis ako mabuang, Gring. Unsa? Okay, masade. Pagtarong, Piping, ha? Nakuyawan na raba ko na. Tinuod lagi, Gring. Practice na to. Ako rang gitistingan. O nga naman ko, no? Unsa man, mag-artista ka? Nagtuo kag manawat ron og bag-ong artista nga daghan man ganing nawad-an og trabaho. Di ko mag-artista, oy. Artista ko taon. Onya, nganong nag-practice man kuno ka? Mas gusto manggug kong mabuang na lang, Gring, kaysa magsige o gunahunas kong problema. Maayong hapon, Padre. May ngapon. Ayaw ka bala, Kadre. Wa si Piping. Siya ako'y kalagad ni mo. Nausab naman ka, Padre. Dili ko makabasol nimo kung gidaog ka sa imong kahiubos. Diretso sa imong toyo ng milagring. Sige. Muhangyo ko nimo nga makigsulti ka kang Piping. Di pa ko anda mo atubang niya nang. Hinaot niya mo sabot ka. Hangtod kanus nga dili ka anda mo atubang niya. Unsaon pag-angkon og tubag sa imong mga pangutana kung dili ka makigharong niya. Pasensya, Padre, ha? Pero hangyo lang. Gano'y ikaw may gipani. Hangtod ba karon? Talawan gihapon siya responsibilidad. Kung siya ang nianhi, imo kaha siyang atubangon, Dre. Kung may kahiubos og kapungot ka, dunasab ko kay asawa ko, Dre. Asawa nga bag-uhay lang gid nahibaw sa tinuod nga istorya nga may anak ba di ay ang akong bana sa laing babae. Oh. Sakit, Dre, oy. Pero akong gidawat. Og wa ko magbaton og pagdumot kay ako man siyang gisabot. Gisabot na ko ang sitwasyon ni Piping nga bag-uhay lang sa bintawong nahibaw nga iya ka ba di aing anak. O siya buot na may pasabot ng milagring. Wa siya maibaw, bahin ako. Wa siya mahibaw. Wa musulti ang imong inahan, Dre. Pero wa na si mama di mo. Dili na nato siya angay pang tandugon. Og ayaw paabota nga mauwahin na sab ang tanan. Una ka. Wa ko sa posisyon nga musaysay nimo sa tanan, Re. Kung gusto nimo katinawan, nakatultol ka sa amo. Bisag unsang orasa, able ang among pultahan alang kanimo, Padre.
Wa ko sa posisyon nga mosaysay nimo sa tanan. Kung gusto nimo katinawan, nakatultol ka sa amo. Bisag unsang orasa, abli ang among pultahan alang kanimo, Padre. Ganong lisod man. Ganong maglisod man ko. Diyos ko, tabangi ko. Tabangi kong malagpasan kining pagsuhay nga akong giatubang karon. Huyang ang akong espiritu, Ginoo. Ligon ako. Ligon ako, Diyos ko. Hay, kainit gyud. Ganda man tagadaan ng tubig rin, oh. Oh. Hay. Hay, salamat. Kay nag-ugagid in taon akong tutunlan, Piping. Atubang kang pader. Ha? Oo, giatubang man. Umayo. Nya. Pero lahi na gyud sa tinagdan, Ping. Oh. Murabag dili mi kailadaan. Murabag baliwa na lang ang atong kasuod niya. Mau ba? Pero ako na siyang giingnan nga abli ang atong pultahan para niya. Bisag unsang orasa. Ha? Uy. Oh, unsay oy. Unyag dili si pader ang musod. Unya oroy kawatan rin. Ikaw, Ping, bayor, pag-joke, Ping. Seryoso kaayo ta diri. Unya ikaw magpinanggol ang gihapon ka. Tekod. Ayan ako ba? Ingon ka manggod nga. Saba diha, oy. Ha? May ragdi ka pa sa iloong, Padre. Simba ko kagringoy. Diyos ko. Nahibaw kong sayop kini ako kibuhat karon. Nahibaw kong wa nimo ikalipay. Pero nahibaw sab ko nga nagsabot ka. Kung nga nung naingon ko ini. Sukad sa gamay pa kong bata. Nangandoy kong makita ang tinuod akong amahan. Sayod ka sa kong kaibog sa mga bata nga may amahan. Saksi ka sa tanan, Diyos ko. Pero nganong karon nga nagpaila na siya. Nganong karon nga nailahan ko na siya. Lisod man ang pagtawat. Nga unta nakailam ko siyang pagkatao. Nga unta, dool naman siya sa kong kasing-kasing. Ganong mas nagpaswabi man ako ang kayubos. Ang pagmahay o kapngot. Nga naman, Diyos ko. Nga naman. Taon sang Pipingoy. Nag-atubang nasab sa pultahan. Nagpaabot sa pag-abot sa iyang anak.
Di pa ko andam atubang niya. Hinaot na nga nakasabot ka. Lord, dili mangyug ko angayan mo hangyo nimo no. Pero magpakatakos lang gyud ko. Kaloy inaintaon si Piping. Hikapa na ang kasing-kasing ni Father James. Nga unta, makapasaylo og makadawat na siya kang Piping nga iyang amahan. Maluoy ka intahon, Ginoo. Ay! May buot, may batasan! Ay, Kisa tong iring-ring. murag ang iring man to nilang dailing og budog. Ambot nga nung naabot to din Nga naman to. Ay natumba na kong ikog. Dan kuyawan ako gabi na kung nausan ka na. Aw, may na lang sad to. Nabalhin imong atensyon. Ha? Ay nagsigi na malang kong kaghinuktok nga nag-atubangan ng pultahan. Ah, Dali, mag-snack tagbahaw. Suwaan na tog buwad. huwa mang kugot magring. Ay, pastilan. Dali, dire. Oh, di ba? Busog ka. Sinaw mang bahaw. Maunay wagot ma. Unsa pa di ay gigutom pa no? Aw, mapil rin ka ako ng katiro. Kana gyud ping. Ngisi-ngisi sad panagsaba. Dili kay magsige na lang kag hinuktok. Bitaw, no? Ginoon lay bahalas tanan eh. Mauna diha. Isali gyud ang tanan sa Ginoo ping. Gring. Lakaw. Ablihi dayon. Siya na ron ping. Si Padre na ron. Oo, nana, kadiyot lang. Ay, Diyos ko. Si Father James na ba ron? Siya na ba? Ay, daoy. Gikulbaan naman sa dinuon ko. Ay, pastilan, Ginoo. Ni Kurog nagsugod akong tuhod. Unsa kaharigama sa ilang panagsulti. Oy, Ginoo ko. Unsa man to? Sik, sungkul ba na? Kinsa man da ito, Ping? Imo mang gipusdakan sa pultahan. Ay, si budog. Budog nga, Dailing? May lahi pa po na itang kailang budog. Oh, nganong gipusdakan man nimo? Hoy, kalaki ka lang ha. Naabaya na anak maestro. Ngarong rin na yan na ka, maestro. May giskwila ko rin nga di man. Nya pa man kong nanay, baksin. Ay, pero nganong gipusdakan lagi nimo? Unsa man di ay toyo? Era, nasuko, kay gitamakan ko no, gitamakan ko no ni mo ilang iring. Uy, unsa? Uy, giunsa man nila pagkahibaw, Ping. Ay, nisumbo man ko no ilang iring. Nagsila ka ni Pauli. Lagi ko no. Mga perting lagutan ni Dailing, puong pa ni Budog. Pinangga gini kayong Dailing tong iringa da. Kinaligo, sinampuhan, hinungitas pagkaon. Ngay, mo lagi tumban. Ito, nagbako lagi kuno taong iring samtang isumbong nila siyang gidangatan. Wala, Ping. Naglibog lang mga tao na to, Ping. Ha? Usahay, seryoso na kayo. Tao niya mo kalit na taglikoy. May time pa ko. Muhapit lang una ko sa prayer room. Ida! Ida! Di ko mulingi. Sister! Sister! What ako'y? Kamuburat imong gidagan? Dihangak dayon ka? Nausob na mo, Khalid. You're not the same anymore. Di gyud no. Huna-huna ra na nimo. Unsa man imong tuyo, bro? Muada pa ko sa prayer room. Nakadoong naka na ilang giingon nga gi-cancel na ko no ang Bible kay outdated na.
Unsa? Diin mo to ang kakapulit, ana, oy. Gishare-share ang sana sa messenger, good. Long, para nako, no? Bisag kinsa pa ang nisulti, ana, matinood man na o di. Para nako, ang Biblia nga ato namatan og buot, dili gud mahitabo nga ma-outdated. Kay ang pong sa Ginoo, why expiry? Ang iyang pong kaniadto karon og saong maabot maura. Nagawa bitawan na eh. Kuyawan lang sa taba. Mao gani nga mas dublihon pa nato ang atong pag-ampo. Mas hugtan pa nato. Ito. Feeling ni mo, Lid. Mo end of the world, na? Ha? Ngano nagaingon man ka? Na naman ang mga signs of time. Ang tubag ana long no. Naaragid sa kamot sa Ginoo. Oo, lagi. Pero mas maayo man nga makahibaw sa ta. Kanus agid ba? Para makaprepare ta ba? Maubitaw nga gitudlo sa simbahan nato nga everyday mangandam ta. Kay di man ta magkaibaw kanus agid mo end ang world. O kisa na sayod. Karon nga nag-istorya ta. Mukalit lang og end ang world. Uy, simbak ko sa Lid. Uy! Hadlo kaayo ka no. Nagpasabot na nga dili ka andam. Ikaw, day. Andam na? Oo! Maubitaw na din kamot ko kada adlaw nga. Digid ko makabuhat og dili maayo. Nangisnab, balagi ka na ko. Mao ba? Kung nangisnab pa ko nimo, nag-istorya ka ta karon? Oh, ha? Wa ka makatingog. Pero, Lids, ay, what about you and me? Ha? Unsa makaisunod nga mahitabo, mga higala gidapit ko kamo sa pagpamati subon pa mga sumpay ning sugilanon. Pader, I am your pader. Dalit ka nato sa RMN Drama.